school na agamang batang badzi. Makuyas po to ano sila sa eskwelahan guys. Hasang ihatid si Kim Kim dari sa school. Na miss room ni Kimi Kimi guys. Ano man ako nito to. Satan ako. So magtangtang dahil sila shoes kay rong di mabuli yung agilahang sound. So magbidyas na sila guys. Okay. Bikas lang. Kilo ko mo shoes kay maka naglakaw do pong kalapukan. Dira ilam ha. Okay. Sit down na. Down kini. Okay. A few moments later. Kuha na may kimi-kimi guys. Nga, mabritso may og atos si Buwana kay nami kuhaon. Nagipadaan nila sa ate. Ilang pinaskohan na mo. Salamat ka, Zote. Tagaan nila sa ating pinaskohan. Thank you. Diyan namin sa skulahan guys. Sumhuat si Kimi. Gawas ng mga chikiting. Ha? Ano lagi? Nagkuhan man dari. Naglanaw man ah. Baha man. Uy, may slide mo. Sa nga to, Kim Kim. May nagkuhan. Nagkuhan man dari. May arang basa ah. Ay, ginoo. Saga magaguhan ganina. Sa nga to, nas Kim Kim. Kimi Kimi. Kuha na may Kimi guys. Tapay gatos papagabril. Reje. Naza mo dito may karon sa Cebuan na kaya may kuhaan. Salamat ka Jote sa inyong hatag nga pinaskohan. Daghan ka dyan salamat inyong tanante. God bless. Sugamping mo kanunay dihate. Kimi. Kim. Lipay yan. Kay nanay makuan nila. Salamat. Nanay panghanda pang Pasko pohon. Salamat ka Adjo. Yes, papagabril. Dahil namin si Buwana ti, managikuhagin sugi pa dati. Si Buwana Lolier. Balik namin yan sa guys, kinakutkan upuan, pundo sila. Namis bye guys, nguli namis kimi-kimi. Doon sa nang balik namin dito sa kuan, si Buwana kaya wala mamakuha. Nang kuan, hagtan sila kuno-pundo. Kanog kuan international, so anza na mga marang balikan yung magpaniod to anza dito na pag ko attend sa ilahang meetings man sila PTE meeting, so dito ko unjang meeting muna sapot Kimi naman sila ikuan classmate nga ga birthday ba, so gitagaan sila nag pa burger o nagkuan og juice kaya namog juice og bansing gamay hindi na silang eskwelahan sa ilang classmate nga nag-birthday karon. Pansit. Dapat pansit? Ang kain ka? Ha? Ang kain ka wa? Wa ka ni kain? Pansit sa kaon. Ni kain ni ko pansit, guys. Dali sa mga kanidyan na. Great ko lang happy birthday. Labra mo? Okay. Uban ka dyan na ha, meeting? Sa school? Anera ka? Sure ka? Di naman ako. Ako dahil may Cebuan na nibalik kami guys kaya ganihaw man ang makuha maparuan nanaingan mo silang palis kaya nagkamanhaw kuha ulit ko sa eskwelahan kaya watin ko sa PTE meeting ni Kim Kim o ni Kuya Kim Kim Cebuan ang Lilier kabanas papagabrin baot na pa harang magwapo ka samot Sayang ba yun? dahil natin nakuha na salamat ka Jonin Zote mato sa kuskuan ka nang na ay eskwelahan kumating kus meeting Salamat eh. salamat ka Jonin Zote tagaan ka Jonin salamat tagaan min sa ating pinaskuhan salamat ka Zote nanay panghanda sa Pasko sa pang New Year thank you so much ka Jonin Zote mato sa eskwelahan kay mag-PTE meeting man karon daw namin sa eskwelahan makatanom na gazet ang mga kuan yes makatanom na kana na may tubig na mazul man ni tao di na mo ubas kasi initin ko sunod adlaw tao tinguan na guys man makatanom na gazet mazul daw makatanom na karon di na mo mahal ang bugas ay tagod
kay undang ano rin pasaka. Ano ako sa eskwelahan sa mga chikiting. Hindi pa pa magsugod mga 2:30. Gabang parents. Dahil natin nakuha na namo te. Salamat ka adzo. Daghan ka dong salamat ninyo te. Daghan ka dong salamat ninyo tanan te. Da. Maka kuha na miss para sa Christmas party sa mga chikiting. Salamat ka adzo. Agkakuyakin kay agizang dadaan sa Christmas party nila kay individual man sila. Agizang dadaan ice cream, agkakimi, pizza, agkakuyagail, murag kuha na sila, amutay ra sila. Sugod nagpiti meeting. Nanganak ko no. Bibigay sa himus biyag. Hapil pag meeting ang batang gamay diya. Gidadain taos inahan, Ginoo. Adyo kuan pa ni pila ni ka 16 weeks. 16 weeks. 16 days. Na 16 days pa gidadaan na Ginoo ko. Kaluin taon ni apil kag meeting. Sabi nga ICU sa Gidadaas ina ni meeting guys. Kanila man. ICU. Cute ra ba no? Napasiplat man. Na-disturbo nang hangkatog tungod din sa mga sabaan mo, mga maritisa mo. Maritis sila be. Maritis sila be no. Maritis. Ala na naminaw. Oh. Lagi na si Lolo, suko na oh. Hala, ito mo kung gipukaw. Lumi ang katug no. Bis lami ang katugin so kung gipukaw. Lolo, tibi. Ay, lupalapin. Nangdila. Nung dila ka, be? Nung dila ito. 16 days pa ni siya, guys. Kikas pag-anak. Isang mami na, gidada. Ito, isang inahan. Ibang na taliksik. At nasuko siya. Laka. Gimahutan man niya si Gato. Nangdila sa pinit. Nangdila ka, pinit, be? Ano man? Himas ka siya, guys. Anak sa ang kaila. Hello, baby. Saan nga niya? Mary. Hello, baby Maria. Army. Batang Army. Mami. Si Army na ni. Oh. Meron, be? Si Army. Ganihara man na yung gipukaw la. Yung mata na magdidi. Nanak ka nagdila. Nagsige na maggawas-gawas. Pati. Di ba sa manggawas-gawas na isang dila? Kadidi yun na. Ngita na nagsuso. Kuno man. Nating isnak na harunoy. Kalas 4 na sapon. Ay, muskado guys. Hi. Nagdila. Isa may magilili nga grabe man imo sukuha. Himos, tama na tagluli daw luli himos kay di na ta maghimo oy. Kay banga. Bebe nyo, ay shot ngap nagbatang gamay. Shot Ginoo. Ingani pas Iliya sa una gamatoy. Masabad jud kay gamatoy no. May dipin. Diyan miss bye guys. Unsa mana agpiti meeting sa eskwelahan sa gisgutan nadto ag gisgutan guys ang mga grados mga kabataan kada level. So grade 1 ag preschool daghanag na improve. Unsa grade 1 naghanapod pero napadjay mga batang uban, napadjay mga bata nga wa pa jud. So kinahanglan pa jud sila tudloan guys. Hantod grade 6 mo ra gihisgutan siya nagkuan ag principal sa eskwelahan. So motoy gihisgutan siya nga kinahanglan gyud tudloan ning taon ang mga bata. So motoy number 1 nga kuan gihisgutan ganihan sa gahisgot na pud ag Christmas party sa katibukan to sa eskwelahan. So pohon ang Christmas party nila sa Kuya Kinkin karon ng Huwebes pohon una man nagilaha kay di naman pwede iatras ni ma'am kay naka kuan naman ka shedal naman. Ja ag kakimkim pizza 20 pa pizza 20 pa no pati ka Kuya Gail pizza 20 pud. So dengan sila so ganina ning hapit Miss Mercados papagabrel so nakuha naman na te agin so ipada naghay ka salamat ninyo tanan te Jo ug te Christine thank you so much ka ninyo tanan unja tuana ning kuha na mi og ice cream para sa Christmas party ni Kuya Kinkin. Ja kakimi-kimi, pizza man nagizaha. Pizza man nagkakimkim. Tuaning order na mi og 3 ka box para sa ilahang Christmas party. Ag Kuya Gael, makamutay ra sila tag 150 ag kada sa ka estudyante sa ilahang regalo. 150 pud ang reguluhan ni Kuya Gael kay Baji man. So mangita ta ni kuan pang regalo pang Baji. Panti. Ha? Panti. Panti. Ya panti atang regalo ya. Make up. Lagi so kin wa na mo exchange gift no. So magdara kag isa ka putos nga kindi kay mo kuno to ako na yung teacher. Anam to nag-inga naman imong ma'am unsa. Ipalit ko na. Kakimi-kimi 150 ag ilahang regalo kay ag 100 gamit sa mga regaluhan gamit kuno na pang
Ag 100 para sa gamit. So, ag 50 makaon. So, 150 tanan. Di na mag-exchange gift na. Hmm? Di na mag- Di naman ko nang magkuan. Exchange Palit gift ako kay kindi mo. regaluhan mo ko nang mas isang teacher. So, diya, ning abot ag katong parcel nga mang gi-order. Diya natin ni abot natin. Katong gi-order sa online. So, talilian ro. Diya natin, Jo. Order diya na. Iabot natin. Agatang gi-order. Gamitin na to para ini kuan. Atan abrihan. Salamat ka Ajo, te. Uy, mau ba gud daga mong i-order. Uy. Ano sa color. Ayun sa open. Kuhon. Deliver na to sa eskwelahan kaya tawag man gani ha katong nag-deliver. Okay. Uy. Ana. Okay kayo. Ay, abrihan lang dako kay arong kuan. Bot na. Jacket naman. Hmm? Jacket na. Yung t-shirt. Kani parang kimi-kimi. Kani. Ano yan? Ito sa abrihan dai. Sana. Alright. So, kuya, nga ka sa mag-order para sa Christmas ko. Hindi eh. Ano yung Christmas ko? Beta sa awon. Mayo ba? Mayo bang t-shirt? Uy, sakto ka ago. Sakto dyan na. Sakto ni mo, Ken? Sakto na kadak. Dalate. Iabot natin yung t-shirt. Nindot siya. Nagkakimi-kimi po di Uy, sakto ka sa kimi-kimi. Cute. Laki. Agi mo na po di mo pa. Hindi mo kulo ka din. Parehara. Kani dagan. Pajama man na. Parehara, pajama na. Sakto ra. Gamang koan, t-shirt. Dalate, niabot na. O Paris ni? Paris. Abot na te, gamang koan. Kita gi mo, Kim. Cute. Dara. Kimi. Hoy, dala te. Thank you. Ako din mo na. Ha? Pareha. Terno. Kakakin-kin. Sakto na yung agi mo, Kuya Ken. Sakto gisa. Imang t-shirt. Sakto pod. Ano, isuot na kaya ito na isuot. Ito yung Christmas ko. Kapag ka, Kuya Gael. Ang suoton. So, pareha ni guys. Kaming lima. Kaya sakto ka Ajo, kakimi sakto kakinkin mga ansat amang tulo sakto ra mo. Kaya te, salamat ka Ajo te. Salamat sa Thank you so pinagpuhan much yun na. Ajo. Atok kong kao. Dahil nagtago, may napagpuhan. So tumo kay tago na kay ni kapasko ta ning suot. Para na. Daghan ka tong salamat te sa inyong gihatag nga pinaskuhan na rin namo. Salamat ka Ajo, lipaymin ka na. Thank you. Thank you, tita. Salamat ka Jo. God bless. Ugamping mo kanunay diha te. Ken ikaw ay tago sa imo Ken. Kakimi ug ako ni magtago dari to ka Papa Gabriel sa namanggi. Si zahang kuan, zahang drawer. Diyan na. Salamat ka Jo te. Kami masuo. Perno. Thank you so much ka Ajuti. Ito na te, hanang na kuan, na order na nahadaan agatong pas mga bata para sa Christmas party. Daghan gadong salamat. Daghan pang salamat ka Ajo ni ate nga naa sa Germany nga nihatag og para nihatag pod na magpinaskuhan palit na magbuga. Salamat ka Ajo te. Kanila Ate Christine nga nas Ohio. Daghan kadong salamat ni dong tanan te. Ate Christine, Ate Jo, Ate Venus, Ate Annie, Ate Patch. Daghan kadong salamat ni dong tanan te. Among pinaskuhan. Ate Pat. Thank you. Ate Jo. Ate Christine. Ate Venus. Ate Annie. Thank you so much. Ni ate nasa Germany. Thank you, te. God bless. Ug amping mo kanunay di ate. We love you all. Salamat ka Ajo sa inyong gi-share nga blessings na mati. Daghan-daghan ka dong salamat.